So mga idol, padayon ta nining ato ang content. Karon mo ang gabi nga Biyernes mga idol. Matud pa nila wala na daw ang Ginoo karon mga orasa. Ang akong pangutana, asa man di ang Ginoo paingon mga idol nga wala naman ang Ginoo naaraman sa kanunay. Kung niadtong unang panahon, gipatay siya kadtong naa pa siya sa material. Apan na sulod sa tulo ka adlaw mga idol, siya nibalik dili kay usa na siya ka material kun dili usa ka espirituhanong may lawas. Ug kana siya pwede mo pakita sa tao, pwede pud nimo magunitan. Ug mao na nga siya naay lawas nga mikayab sa langit ug hangtod karon wala na siya kamatayon mga idol kay human naman siya namatay. So kung mingon ta nga wala na ang Ginoo ning mga orasa, ang pangutana, asa man ang Ginoo? Kung moingon pod sila nga gipatay ang Ginoo, kinsa may nagpatay sa Ginoo nga wala na may kamatayon ng Ginoo mga idol. Nagpabilin o nagpadayon siyang buhi tungod kay siya man ang Ginoo. Katong panahon nga gipatay siya, iya gyapon katong pagbuot aron may pakita sa mga tao nga nagsekripisyo siya alang sa mga sala sa mga tao mga idol. Dili tungod kay gituyo gid sa pagpatay. Gituyo gid sa pagpatay pero iyang pagbuot nga mahitabo katong mga butang. Kay kung dili pa kadto niya pagbuot, walay si bisan kinsa nga ubos sa iyaha nga makabuhat og inato. Ug walay si bisan kinsa nga mas taas pa sa iyaha gawas sa iyaha. So kinsa man ang naay katapos nga mabuhat og inato, nga usa lamang sila ka mga nilang mga binuhat nga pinakamababa sa tanan. Bisan pa man gani nga makakita man gani sila mga bangis nga mga hayop, mudagan man gani but pasabot nga pinakamababa sila nga nilalang naalang sila kahibalo. Karon kung wala gitugot sa Ginoo nga niadtong higayuna mamatay siya, walay si bisan kinsang binuhat nga ubos sa iyaha makabuhat og inato mga idol. Mo na ang angay natong hinumduman ug angay natong hunaw-hunaon sa kanunay nga kita mga tao lamang ug wala kitay igong katakos sa pagbuhat og mga buhat nga mas labaw pa labi na sama sa iyaha. So uming katong tanan pagboto niya dili to pagbuot sa tao. Iyaha lang gipakita sa tao nga nagmahal siya og tungod sa mga sala sa tao iyang pakamatyan kay mo man kini ang gingon nga sumpa ang sala sa tao og naapoy sumpa nga iyahang tubuson sa iyang dugo aron mabawi. Pero kanang tanan mga idol iyahang pagbuot ug walay dili iya. So mga idol, diri lang ta kutob. Untay nyo kung suportahan sa kanunay mga idol.